Unang bisan na sa kuan ay may kamay. Ya mo na di sana umi. Okay ra kami? Relax, relax. What's up? Dungan, ni wa me hit. 1 2 3. What's up, mananap? What's up, break up, wa? 1 2 3. What's up, break up? Mananap. Ano nga diha? Wala na, oy. So kato na lang guys, so what's up, break up to this Kuya Renz. Welcome back to my channel. Nagusod bang ka? Diba? Nagkamera klaro ka adyo. Hoy magsuman kuno ugma. Andiyan. Yung saya nga magsuman kuno ugma. Dito saya nga magsuman na naman ta. Suman na laman. Bulanghoy. Ibagap naman si BR. Ha? Magkudkud pa ko, kudkud na gumandari. Nalagi bot-bot, kina yung taligsig karang kuan, ay kilid na. Kina yung turok. Gani. Puta. Gay, gani, gay, gali ko gamay. Bisa merak akong tuyo, tagong kilit nasa. Kuan. Pa, 20 years na. Gay po. Ay but anak ko nang Jaw ka rin. Kakuha ng but. Yun. Kujo nang anak sige but kamatay. Sabi ako kuan. Dinilin doon sa lakap lagi yan. Dali Kit lagi maputol. Dali adiha kay but istorya. Ay, sila. Lawa to record di ay kamatang na. Na guys agot. Na record na ulit. Nami adto ka ng gamay pa ba? Mana say but guys. Paras. Oy, wa na. Nakasalin na mo. Tubig ah. Yun pa siya. Tegara. Sipa mag-ilong. Lami ni. Source of kuan ni lobby. Tamis na gini ito. Dali aday. Semua betul mau pergi. Pakai nang nasi mau barang pergi tu. Kain nang. Lami og kanang kudkod kanang saksakon ra ba? Dali ara lagi mo. Ato kog samok kanin jo sa ata magputol jo tiil dire ron. Yan ni magkudkod. Dapat tilokon na ito may bilin. Grabe gud na ito may bilin. Ay kanang kuan di ay. Luya. Di na ni mo sa guri ay. Hallelujah. Ay Ginoo ko dira. Grabe yun is ihid. Hurot yung labi ikaw si pangguro na lagi. Where's the water? Di ba nagkuan man ka sa una lin? Ujik. Aw. Nag Di kanang blue color, beauty wise. Oh, uy. Pasay beauty wise. Lain si man nagamit me. Ha? O di ba una nagamit sa og skin sunod abuse skin sunod karon na po kanang top J sunod na po. Tapos sila na ko na po naguman kagiro na naman. Cibardot. Matingara ay naglawat as. Hala. Hala mura nas kuan esperanza. Malayo ikaw. Pintas. Sun inagmugawas man lin masunog na siya.
di ba mo kontintos yung gamit nga nagwapa ng muda na. Bawa na. Bitaw din no. Si mahal nga 180 raman na, kadya raman na. Wa may ka-afford. Gustuhin na mga laki das kay kilid oh. Pinabarog nga nagpanti. Tagaan agot 180. Apel. Cha tara, halo-halo na ilang mga kuan. Sunblock man na. La, gara-gara mo halo-halo na yung gamit na nagkadukan, resulta wala nagkabaw nga pa daw mo inga. Sunblock man na tangi. Diyan na like sa black. Ano mo guro diyan sunblock. Mursil ta bitaw na Pwede marag pa daw baki. pants. Nakarang ipod. Panas ko na. Ulit. Video ko naghukas na nga kay bisig manikas sa mimi. Bisig pawaso di sa bagrang sabaw. Kana katimilya. Oy gamay man ang katimilya arkan sa timilya gamay ka. Mugunin ko ko ito ganun. Na lagi nagbuwa-buwa lagi na mo na maka nagsipon nga ng sagol lang siguro. Asa magkatimilya ate? Aray, kan lag sig hinay kay mulai sa Katimilya. mulai. Kali, may lang sudanan. Karagod. Kali na anta. Zoom ko na. Grabe ko, di pa ka bakalkan si Mimi. Tapos. Nagbisan na sa kuan ay be kamay. Yabo na di sana umi. Okay ra kami? Daghan. Relax. Sakto ay. Katong pa na ako anbe. Katong. Sila ka ba siya na? Oh, sila ata da. What's up? Dungan, liwat me ahead. 1 2 3 What's up, mananap? What's up, break up? What's up, break up? Mananap. Dungan dia. Wala na, oy. So, ito na lang guys. So, what's up, break up to this Kuya Reds. Welcome back to my channel.